PSRP, hilangkob nga hisgutanan, magkinabuhi diha sa realidad sa gingharian sa Dios. Simana 1. Uluhan, ang gingharian sa Dios, ang ginsakpan sa Dios nung kinabuhi ug sa Dios nung kaliwat. Karon moadto ta sa bag-o nga morning revival nga gipamulong sa kasamtangang Aitero nga may 8 ka mga mensahe. Ang ulohang isgutanan niini mao ang magkinabuhi diha sa realidad sa gingharian sa Dios. Kini nga ulohanong hisgutanan mao ang pagpadayon sa summer training message 12 kalabot sa buhat. Sayod ta nga ang buhat ang sugod sa gingharian sa Dios ug nagtapos sa gingharian sa Dios. Husto lang nga padayon nato ang hisgutanan kalabot sa gingharian sa Dios kay ang atong uluhanong hisgutanan mao mang magkinabuhi diha sa realidad sa gingharian sa Dios. Naay 8 ka mga mensahe nya tan-aw nato ang uluhanong hisgutanan. Naay 2 ka manungdanong pulong dinhi magkinabuhi og realidad. Kining 2 ka pulong naagyoy kalambigitan sa atong subjektibong pagsinati. Manungdanon kaayo kini nga kining mga mensahea mangutana ta sa atong kaugalingon sa 3 ka pangutana. Una, unsa man ang realidad sa gingharian sa Dios? Ikaduha, nagkinabuhi ba ko niining realidad? Ikatulo, giunsa man ako pagkinabuhi sa realidad sa gingharian sa Dios? Minundanon kaayo nga karon sa kasamtangan sa panahon sa iglesia nga magkinabuhi ta diha sa realidad sa gingharian sa Dios. Nga naman kay sa gisgutan ni Brother Ron sa iya nga pasiuna nga mga pagpamulong, ingon siya nga asa man ta karon sa atong inadlong pagkinabuhi magpiho gyud kung asa unya ta sa malabot nga panahon. Sa ato pa kung magkinabuhi ta sa realidad sa gingharian sa Dios atong inadlong nga pagkinabuhi, doon na unya tay bahin sa pagpadayag sa gingharian sa malabot nga panahon diin madungog nato ang pagpamulog sa Ginoo. Ngon siya nga maayo kayong akong ulipon sulod sa kalipay sa imong angkalon. Mensahe 1. May kalabutan kini sa gingharian sa Dios nga ginsakpan sa Dios tong kinabuhi ug sa Dios tong kaliwat. Aron matubag nato ang unang pangutana sa kung unsa ang realidad sa gingharian sa Dios, kinahanglan mangutana una ta kung unsa ang gingharian sa Dios. Mao na nga naa tay mensahe 1 nga nagpakita kanato sa kahulugan sa gingharian sa Dios. Una, ang gingharian sa Dios dili lang kining makita o masulod nimo sa malabot nga panahon sa maglangit sa talamdan sa mensahe 12 sa bag-o lang summer training sa Roman number 3 letter B. Ningon, ang gingharian sa Dios dili kanang makita material nga ginsakpan, sapagkat tinuod ang gingharian sa Dios mao ang usa ka persona. Si Ginoong Hesus mismo sa iyang kaugalingon nga na-record sa Lucas 17:20 anto sa 21. Sa samang mensahe sa mensahe 12 Roman 3 letter D, ang gingharian sa Dios mao ang pagpakailap ni Kristo ingon nga kinabuhi ngadto sa iyang mga magtuto aron magporma ginsakpan diin makabuot ang Dios sa iyang kinabuhi. Sa bantay ang pulong ginsakpan mao na nga ang mensahe 1 ningon ang gingharian sa Dios ginsakpan sa Dios nung kinabuhi ug sa Dios nung kaliwat. Unsa may praktikal nga gipasabot sa ginsakpan? Sa pagtan-aw sa pulong gingharian, bahino na nimo sa 2 ka pulong, hari ug gingharian. Ang hari nagpasabot nga dunay nagpagbuot, dunay paghari apan aron naa kay gingharian kinahanglan naa jud kay harian. Aron naa kay gingharian mo nang naay pulong harian sa ato pa ginsakpan o giharian sa ato pa teritoryo diin naa ang paghari o pagbansay sa paghari.
Ang usa ka hari nga walay gingharian dili gingharian. Buti nga ka maghari apan unsa may imong giharian nagkinahanglan ka og ginsakpan. Mas dako ang ginsakpan, mas dako sab ang imong pagbuot, mas dako sad ang imong gingharian. Ning mensahiya naa ni siya duha ka Roman numerals. Nagsaysay sad kung unsa ang uluhan. Sa ang Roman numeral 1, naghisgot sa gingharian sa Dios, naginsakpan sa Dios nung kinabuhi. Unya ang Roman numeral 2, nagpakita sa gingharian sa Dios, naginsakpan sa Dios nung kinabuhi, di na ang tanang Dios nung mga butang. Karon matuta sa Roman numeral 1, ang gingharian sa Dios mao ang ginsakpan sa Dios nung kinabuhi. Sa objektibo nga pagpamulong ang tanang butang ubos sa gingharian sa Dios, kay sa nalabang eternidad ngadto sa mulabot nga eternidad, siya man ang bugtong talagsaong magbubuot sa tanang butang ug ang tanang butang ubos sa iyang pagbuot. Oo, walay butang nga dili ubos sa iyang pagbuot apan sa gingharian sa Dios tanang butang. Sa teknikal nga pagkaistorya, bahin sa gingharian sa Dios kay ang tanang butang ubos man sa pagbuot sa Dios gikan sa labang eternidad ngadto sa malabot nga eternidad. Apan sa gingharian sa Dios dunay piho nga bahin na gitawag og gingharian sa mga langit. Buot ko nga gasigon mo nga motan-aw sa chart sa Mateo, diin ay chart nga naay unom ka mga lingin nga nagsaysay sa kalainan sa gingharian sa Dios ug sa gingharian sa mga langit. Niini ang gingharian sa mga langit nga mausab ang gingharian sa Dios, gigamit sa Dios ang iyang kinabuhi aron maghari sa kanato, aron magbuot nga ni kanato. Dili kay habog siya nga naa sa trono, ang unsay buot niyang buhaton iyang buhaton. Ingon siya nga anhi mo anhi. Nga ingon siya nga lakaw og lakaw. Dili ingon niya na sa gingharian sa mga langit. Sa gingharian sa mga langit nga mao karon sa kasamtangang panahon na gibuhat usa ka butang ang Dios. Gigamit niya ang Dios nung kinabuhi aron magbuot. Usa sa iglesia doon nagiuntay grupo sa mga tao nga nagkinabuhi sa realidad sa gingharian sa Dios nga piho gyung naa sa realidad sa gingharian sa mga langit. Unya sa malabot nga panahon sa millennium, doon na ipagpadayag unya sa gingharian sa mga langit. Nga di kita na tama-sama sa kasagaran nga mga Kristohanon nga maingon nanam ko sa gingharian sa Dios. Naa naman ko Dios nung kinabuhi apan bantaye nga sa Mateo kapitulo 7 niingon nga dili tanang niingon Ginoo makasulod sa gingharian sa mga langit. Kitang tanan magkinabuhi gyud ta sa realidad sa gingharian karon pinaagi sa pagtugod sa atong kaugalingon nga manaa sa ginsakpan sa Dios nung kinabuhi nga mabutan sa Dios nung kinabuhi ni ining panahona aron sa umalabot nga panahon sa pagpadayag unya sa gingharian maka magantihan ta. Muna ang atong igsoong ron niingon kung asa man ta sa atong inadlang pagkinabuhi karon magpiho unya kung asa unya ta sa malabot nga panahon. Kung natingwa ta nga doon na tayo bahin sa pagpadayag sa gingharian sa mga langit nga maglingkod unya sa trono uban sa Ginoo karon pa lang kinahanglan maanaa kita ubos sa pagbuot sa trono sa ginsakpan sa Dios nung kinabuhi ubos sa pagbuot sa Dios nung kinabuhi. Roman numero 1 na ay 12 ka mga punto ug bahinon nato na sa tulo ka section. Ang unang 5 ka mga punto A, B, C, D, E naghisgot sa relasyon sa gingharian ug sa Dios nung kinabuhi ug pihong namulong kalabot sa pagsulod o entrada sa gingharian. Sa sunod nga 5 ka punto gikan sa F ngadto sa J naghisgot sa Dios nung kinabuhi ug sa pagsinati niini ang pag-ugmad niini pihong pagpamulong niini kalabot sa pagbati sa kinabuhi. Sa lain pagkastorya giun sa pagbuot sa Dios sa iyang Dios nung kinabuhi
pinaagi sa pagbati sa kinabuhi. Og ang katapusang duha ka punto ang K ug L nagisgot sa justong kinabuhi og sa pag-ugmad niini, pagtubo niini, paglapad niini. Usa ang justong kinabuhi og ang gingharian ang iyang pagsulod, naatay pag-ugmad og naasad tay paglapad niini. Sa A, giisip sa buong tugon ang kinabuhi sa Dios nga ang kinabuhi sa ato pa ang bugtong kinabuhi nga tinuod nga kinabuhi og maisip gyud nga kinabuhi. Ang kinabuhi lang sa Dios o Dios ng kinabuhi ang maisip nga kinabuhi. Busa sa Juan 11:25 ningon si Ginoong Hesus, akong pagkabanhaw og ang kinabuhi. Ang Diyos ng kinabuhi lang ang makasabot sa gingharian sa Diyos o ang makapa-apil nato sa gingharian sa tanan nga gibuhaton niini. Busa kining Diyos ng kinabuhi manungdanon kaayo kung yung sama nato pagbaton ni nga kinabuhi Biin ingon dinhi niani si Ginoong Hesus aron makabaton ta kinabuhi ug tungod dinhi gitugyan niya ang iyang kinabuhi sa kalag aron makagula ang Dios ng kinabuhi sa sulod niya ug sa iyang pagkabanhaw gipaambit niya ang Dios ng kinabuhi nganha sa pinili ug tinubos nga katawhan sa Dios. Unya ang punto C nga may nungdanon kayo nga punto dinhi nga talamdan nagsaysay kini sa relasyon ug nagsaysay sad kung unsa ang gingharian. Nagsaysay kini siya sa gingharian sa Dios o sa Dios ng kinabuhi. Busa niagi ang Dios og kahikayan sa paggawa sa iyang Dios ng kinabuhi aron nga sa dihang mabatunan nato iyang Dios ng kinabuhi sa mabatunan nato ang iyang kinabuhi mahimo kini ginsakpan sa iyang pagbuot o kini nga ginsakpan sa Dios ng kinabuhi makahimo sa Dios sa paghari sa iyang kinabuhi og makapadayag sa iyang kaugalingon. Gisgutan nato nga ang gingharian sa Dios nasa iyang taliwala. Nya sa kini nga si Kristo ingon nga binhi sa gingharian mapaambit nga ni kanato kini nga Dios ng kinabuhi mulapad, mukaylap og motubo. Labi nga kining Dios ng kinabuhi motubo nga ni kanato, labi sab kini nga ginsakpan nga sa Dios ng kinabuhi magbuot og maporma bugbosa, labi sab ni nga maghari sa iyang kinabuhi. Busa sa C ningon ang gingharian sa Dios usa ka organismo nga inumol sa kinabuhi sa Dios isip ginsakpan nga magbuot siya og niini maghari siya pinaagi sa iyang kinabuhi og magpadayag sa iyang kaugalingon isip Dios ng Trinidad diha sa Dios ng kinabuhi. Mayon gaytag organismo nagpasabot kini nga buhi nga naumol kini sa Dios kinabuhi sa Dios nga mahimong ginsakpan din makabot ang Dios din maghari siya sa iyang kinabuhi o magpadayag sa iyang kaugalingon ingon nga Dios ng Trinidad diha sa Dios ng kinabuhi. Busa kung maingon gaytang naghari siya nagpasabot na nga naa siya iyang pagrepresentar niya makapadayag siya sa iyang kaugalingon ini nga paghariya nga mao hinungdan nganong gibuhat niya ang tao. Busa kung mubalik ta ubasahon ang Simana 12 talamdan nilabay nga mensahe sa pagkatinuod sama lang kini sa Simana 12 nga talamdan nga nagingon nga ang gingharian sa Dios mao ang pagpakailap ni Kristo ingon nga kinabuhi sa iyang mga magtotoo aron magporma ginsakpan diin makabuot ang Dios sa iyang Dios nung kinabuhi. Busa manungdanon kaayo kini nga pagbatbat sa gingharian sa Dios o kinahanglan magbasa ampo ta niini balik-balik labi pa gyud na pailain nga definisyon sa gingharian sa Dios nga ang gingharian sa Dios mao ang Dios diha ni Kristo ingon nga totalidad sa kinabuhi sa tanan niini nga gimbuhaton. Kumukaylap ang Diyos ng kinabuhi magbuot nga ni kanato labi sad ni nga maporma labi sad ni nga magbuot o magresulta kini sa pagpadayag o kini nga pagpadayaga magresulta sa totalidad sa kinabuhi uban sa tanan nga gibuhaton niini. Kung adto mo sa zoo makita nimo ang daghang nga mga hayop walay nang lupad walay tingog nga madungog
tanang mga mananap na nagpuyo lang busa makayon ka nga na kay mga mananap apan walay mga gimbuhaton dili na mahimong tinuod nga gingarian sa mga hayop. Apan kung sa Iglesianong kinabuhi naatay mga pag-awit, pag-ampo, pag-release sa espiritu unsa man na kana ang iglesia uban sa tanang mga gimbuhaton niini ingon nga realidad sa gingarian sa Dios. Ang bugtong paagi aron makasulod sa sa gingarian sa Dios, pagdawat man sa Dios nga kinabuhi o pagbaton kaniya mismo kini ang pag-anak pag-usab. Dawaton gyud nimo kining kinabuhi o ang pagdawat sa Dios tong kinabuhi na kinahanglan kini og pag-anak pag-usab. Og kinahanglan kini nga maanak pag-usab. Dili born again kay sa hubad pahiuli wala man kini gihubad og born again busa naguna-una si kini ang Nicodemo nga kinahanglan tang balik sa taguangkan sa atong ginikanan. Balik apan dili gihubad kini og kanang born anew, kanang born anew sa to pamaanak pag-usab maanak sa tubig ug sa espiritu sa mahimog manak ta pag-usab sa gingarian sa Dios doon na din tay kapasidad nga maikaila sa gingarian sa Dios mo na sa Juan kapitulo 3 bersikulo 6 ningon nga ang gianak sa unod man ang gianak sa espiritu man. Nagpasabot kini nga ang gianak sa unod nasayod sa mga butang sa unod ug ang gianak sa espiritu nasayod sa mga butang sa espiritu. Busa ang Dios nung kinabuhi sa atong espiritu nasayod sa gingarian sa Dios. Bantayi, wala kini maingon nga nasayod ko sa gingarian sa Dios kundi ang Dios nung kinabuhi sa akong espiritu nasayod sa gingarian sa Dios. Busa nasayod ang iro sa pag-us kay naam siya sa gingarian sa Dios ug wala nay kinahanglan walay bisan kinsa nga tudlo sa iro kay sa maanak siya nasayod na siya anak kay kinabuhi naman na sa iro sama sab sa langgam. Ang langgam nasayod sa paglupad wala na kinahanglan mo tudlo niya kay nanan man na sa gingarian sa mga langgam daan ug kinabuhi na sab na sa langgam. Di na ta kinahanglan mangutana kung kay sa sulod nasayod naman ni ana ang Dios nung kinabuhi. Ngano man unsaon man magdala na nato sa punto F ngadto sa J. Tabot sa Dios nung kinabuhi ug sa pagsinati niini piho gyud sa uban labi na sa pagkaugma niini. Giun sa man pagbuot sa Dios sa iyang Dios nung kinabuhi nagbuot siya pinaagi sa pagbati sa kinabuhi. Ningon ang F, ang pagbati sa kinabuhi mo ang pagbati ang pagmatikod sa Dios tong kinabuhi sa sulod nato. Giyon sa mga nato pagkabalo kung unsay buhaton, unsay dili buhaton kay naa man tay pagbati sa kinabuhi nga mao ang luwa ni ining mensahe kay naghisgot kini og duha ka naglangkob kini sa duha ka adlaw 3 ug adlaw 4 sa atong morning revival. Dunay unom ka mga punto ang F. Ang unang punto nagpakita sa tinubdan sa pagbati sa kinabuhi. Ang tinubdan mao ang Dios tong kinabuhi, ang balaod sa kinabuhi, ang Espiritu Santo, si Kristo nga nagpabilin sa sulod nato ug ang Dios nga nagbuhat sa sulod nato. Matag kinabuhi dunay pagbati sa kinabuhi ug ang Dios tong kinabuhi mao ang kinahabugan nga kinabuhi. Busa naa kini labing hait nga pagbati. Di lang kay maghatag ni kanato og pagbati kundi ang tinubdan maingon nga ang Dios mo'y nagbuhat kani sa atong sulod. Ingon niini ang kung giunsa pagpalatay sa Dios sa iyahang tinguha ug sa iyang hunahuna ngani kanato sa pagpakita kanato sa tinubdan ini nga pagbati sa kinabuhi. Nagpahinumdom kini kanato kanunay nga unsaon pag kinabuhi sa nadugtong nga kinabuhi nga kanunay nadugtong sa tinubdan aron nga kini nga
pagbati sa kinabuhi kanunay nga magbuhat. Nakaduha nga sa point sa pakita sa duha ka manungdanon nga gamit sa pagbati sa kinabuhi. Naglakip ang pagbati sa kinabuhi sa pagbati sa kamatayon o sa pagbati sa kinabuhi o kalinaw. Pagka sa negatibo naghatag na nato pagbati sa kamatayon sama sa kaluyahon, kahawang, kahasol, kawalay pahulay, depresyon, kauga, kasakit, nga mga pagbati nakapasayod nato nga nakinabuhi bata sa natural nga kinabuhi o sa unod. Ang lain nga kagamitan ang positibo nga pangsyon naghatag na nato pagbati sa kinabuhi ug kalinaw. Sa ingon ini nga pagbati nasayod ta nga nagkinabuhi ta sa Diosong kinabuhi ug sa espiritu ug kini nga kagamitan kini nga mga pagbati gipadayag sa Romans kapitulo 8 bersikulo 2 nga ang una-una nga gipatumong sa unod kamatayon man ug ang una-una gipatumong sa espiritu kinabuhi kalinaw. Kini nga mga kagamitan sa pagbati sa kinabuhi nakapahimo nato nga masayod asa ta. Nya human masayod ta kung asa ta kinahanglan mo sunod gyud ta sa pagbati sa kinabuhi. Kay sagad nasayod ta kung asa ta apat wala ta sagad nga mosunod musubay sa pagbati sa kinabuhi. Kini nga pagbati sa kinabuhi nga dunay kagamitan mo na ni siya traffic light na makita nato adlaw-adlaw na ay pula nga siga nga ang gamit ni magsulti ka nato nga mohuno ug dunay green nga hayag suga nga magsulti ka nato nagkontrolar nato naggobyerno nato nga muadto ingon nga green light dunay positibo kini ang positibong aspeto sa Dios nung kinabuhi nagpasabot nga mo di ang gitinguha sa Dios ug kinahanglan mo sunod ta niini ug mo padayon gyud ta. Kung pula kining suga pagbati kani sa kinabuhi diha sa negatibong aspeto bisan unsa pa ka makatarunganon kini wala malipay ang Dios. Busa kinahanglan mosunod gyud ta nini nga pula nga suga og mohunong sa bisan unsay gibuhat nato. Kay kung nasayod na ta niini kung kahayag ni siya pula ba or green mosunod gyud ta. Kung pula, hunong ta. Kung green, mo padayon ta. Kinahanglan masayod ta, makaton ta nga mo sunod nini nga pagbati sa kinabuhi. Unya sa mo sunod ta nini nga or magtamod nini nga pagbati sa kinabuhi, mahimo kining labing hait, labing sensitibo o kini nga pagbatia sa kinabuhi maggiya nato maggobyerno nato magkontrolar nato o magdirekta nato. Kini ang kung unsaon giunsa pagbuot sa Dios sa ginsakpang dapit sa kinabuhi pinaagi sa pagbati sa kinabuhi. Mao na nga manungdanon kaayo nga musunod gyud ta ubos gyud ta sa pagbuot niini ug pula gani mohunong ta. Unya bation ang pagbati sa kinabuhi dili kini maghatag kanato nga pagbati nga pildiro ta kun dili magiya kini kanato nga muliso sa atong espiritu nga mo sugid nga muliso sa atong espiritu sama sa kung doon na tayo pagbati nga masakiton ta masakiton kaayo pagpahinumdom kini kanato nga moadto sa doktor. Ang pagbati sa kinabuhi sa negatibo nga bahin magsulti kini nato nga wala tay mahimo og sa dihang mulisot ta sa espiritu sa ginsakpang dapit sa kinabuhi sa Dios tong kinabuhi makahingon ta nga makahimo ta kung pula kini nga suga apan magpadayon gihapon ta makapahimo na sa pagbati sa kinabuhi nga ni kanato nga mahabol kinahanglan masayod ta og magtamod sab ug tugutan ang pagbati sa kinabuhi nga mogiya nato mo kontrolar nato mogiya nato ug mo kontrolar nato. Muna sa adlaw 4 mga bersikulo
Lucas 1:79 aron mag-iwag sa mga naglingkod sa kangitngitan ug sa landong sa kamatayon aron magiya sa atong mga tiil ngadto sa dalan sa kalinaw. Ug maron gid nato kini nga pagbatias sa kinabuhi aron nga magpakapabilin ta niini nga organiko nga pagkausa sa Ginoo. Labi na gyud kini nga pagbati sa kinabuhi dili lang kay tinagsang naa nato. Kini nga pagbati sa kinabuhi o Diyos ng kinabuhi mao ang kinabuhi sa lawas ni Kristo. Busa kini nga pagbatias sa kinabuhi dili lang tinagsa kundi pagbati sab kini sa lawas ni Kristo. Sa punto ay ningon nga ang Diyos ng kinabuhi sa mga magtotoo mao ang kinabuhi sa lawas ni Kristo ug busa dili kini tinagsang kinabuhi kundi iniusang kinabuhi. Si Kristo nga kinabuhi sa lawas nga nasinati og napaymuslan diha sa lawas. Nagpasabot nga ang Diyos ng kinabuhi nga naa nimo, Diyos ng kinabuhi nga naa nako, Diyos ng kinabuhi nga naa sa tanang mga magtotoo gidugang mao ang kinabuhi sa lawas ni Kristo. Nagpasabot nga kun ikaw ug ako mo biya niini nga kinabuhia sa lawas ni Kristo, nahuman natapos na ta. Sa definisyon sa gingarian sa Dios sa letter C ningon nga ang gingarian sa Dios organismo o kining organismo mao ang lawas ni Kristo. Mga bahin lang ta sa lawas ni Kristo. Tanawa nga akong lawas na ani daghang bahin, na ani mata, na ani kusgan nga mga batiis, na ani dali nga makadungog nga dalunggan nga naghimo na kong kusgan. Apan kung kini nga kusganon nga mga bahin bisan kinsa nga kusganon nga bahin ini nga lawas mubulag, kini nga mga bahina mahutapos na. Ang pagbati sa kinabuhi mao ang pagbati sa organismo, pagbati kini siya sa lawas ni Kristo. Nagpasabot nga dili ta makakinabuhi nga wala gawas sa lawas. Sa madid-an gyud ta madumalahan dili lang sa pagbati sa Dios ng kinabuhi apan sa pagbati sab sa lawas ni Kristo, kay kini nga Diyos ng kinabuhi mao man ang kinabuhi sa lawas ni Kristo. Kinahanglan nga mailalom gyud ang tanan sa pagbuot sa Diyos ng kinabuhi o mailalom sa Diyos ng kinabuhi kana mang mabutan sa pagbati sa lawas ni Kristo. Busa kinahanglan nga dili gyud ta mag-independente sa lawas ni Kristo, kay kini nga ginsakpan kini nga Diyos ng kinabuhi o ang kinabuhi sa lawas ni Kristo. Ang ikaduhang katapusang duha ka punto kay L niingon ang pagtubo sa Diyos ng kinabuhi, pagtubo man sa elemento sa Diyos, ang pagtubo sa gidak-on ni Kristo ug ang paglapad sa Espiritu Santo. Ang pagtubo sa Diyos ng kinabuhi, pagkunhod man sa tawhanong elemento, ang pagdugmok sa natural nga kinabuhi ug ang pagbuntog sa tanang bahin sa kalag. Dili ta magtamod sa pagbati sa kinabuhi nga ni nato, di magpugong kini sa pagtubo sa kinabuhi. Apan kung sundon nato kini, mutubo ta sa kinabuhi, ang ginsakpan sa Dios ng kinabuhi magkalapad unya magkadaktubo sab ang pagbuot sa Dios. Unya usa ka adlaw ang gingarian sa Dios mudangat dayon sa hingpit. Una na ang kining Dios ng kinabuhi sama sa usa ka lingin. Pasabot nga ang pagbuot sa Dios na alang ni anang gamay nga lingin. Unya ingon ana lang kagamay ang gingarian sa Dios. Sa magtamod ta sa pagbati sa kinabuhi, mutubo ang Dios ng kinabuhi nga ni kanato ug magkadako ang lingin. Nagpasabot nga mas labi na gyud ang pagbati o pagbuot sa Dios nga ni kanato. Dato pa nagkaugmad ang gingarian sa Dios, nagkalapad hangtod nga mudangat sa kahingpitan gyud ang gingarian sa Dios. Ang pagtubo sa Diyos ng kinabuhi mao man ang pagtubo sa elemento sa Diyos, mao ang pagkunhod sa tawhanong elemento. Ang pagtubo sa Diyos ng kinabuhi mao man ang
tubo sa idak-on ni Kristo nga mao ang pagtugmok sa natural nga kinabuhi, ug ang pagtubo sa kinabuhi mao man ang paglapad sa espiritu nga mao ang pagbuntog sa tanang bahin sa atong kalag. Kinahanglan mo tubo tang tanan sa Dios ng kinabuhi, o kinahanglan doon tay putling kasing-kasing, o kinahanglan mahimot ang kabus sa espiritu. Roman number 2 niingon, ang gingharian sa Dios dili lang ang ginsakpan sa Dios ng kinabuhi o sa Dios ng pagbulutan, dili ginsakpan sab sa Dios ng kaliwat, din naa ang tanang Dios ng butang. Dunay upat ka mga punto ang Roman number 2. Nagsaysay ang unang tulo ka mga punto kung unsa ang ginsakpan sa Dios nun nga kaliwat, unsaon pagsulod ni ini. Ang ikatupupat nga punto nagsaysay kung unsaon nato nga mga Dios tao nga makakinabuhi sa ginsakpan sa Dios nun nga kaliwat, o nagsulti kini sa mga gimbuhaton. Busa ang A, B ug C nagpakita ni kanato sa pinadayag sa Juan kapitulo 3 unya labi ni naghisgot sa kaliwat sa Dios kaysa pagbuot sa Dios. Anong makaingon man ta niini? Kay nahimong tao ang Dios ug nisulod sa tawhanon nga kaliwat. Ug ang tao nahimong Dios sa kinabuhi ug sa kinaiya, apan dili sa ranggo sa pagka-Dios. Sa ato pa mo ni ang pagsulod sa Dios nun nga kaliwat. Ang pagsulod sa ginsakpan sa Dios ng kaliwat, kinahanglan maanak sa Dios ang usa ka tawo. Ang makapahimugso ang Dios og Dios. Ihimugso tang tanan sa Dios. Busa aron ta makasulod sa Dios ng kaliwat sa Dios, kinahanglan maanak pag-usab tang tanan sa Dios. Ug ang Dios lang ang makapahimugso og Dios. Busa pinaagi sa pag-anak pag-usab, nahimo tang mga anak sa Dios. Nagpasabot nga nahimo tang kaliwat sa Dios. Juan kapitulo 3 una naghisgot ni Nicodemo unya kung unsaon hanglanon sa usa ka tawo nga makasulod sa gingharian sa Dios aron mahimong bahin sa ginsakpan sa Dios nung kaliwat. Unya sa bersikulo 14 naghisgot kini sa anak sa tawo nga giisa ingon nga tumbagang bitin. Kini ang pagsulti ni Nicodemo sa Ginoo ngadto ni Nicodemo, dili siya maayong tao kun dili usa siya kagamay nga bitin. Naa siya'y bitin nga kinaiya diha niya. Si Adam gibuhat sa kaliwat sa Dios nga may tuyo. Kwaon ni Adam ang kahoy sa kinabuhi. Apan nahulog ang tao, nakasulod ang lala ni Satanas ngadto sa tao, ug ang tao nahimong dili na kaliwat sa Dios, apan nahimo ng kaliwat sa bitin. Sa kagamay nga bitin, sa kakaliwat ni Satanas. Ang tanang tao napaakan og nahimong kaliwat ni Satanas. Naningon ang bersikulo 15 nga ang bisan kinsa nga motuo makabaton og kinabuhi. Unya ang 1-3 nagmulong kalabot sa pangasawon ug sa pamanhonon. Naa sa Dios ng kaliwat ang pangasawon ug pamanhonon. Nag-umol sa gingharian sa Dios kini nga pangasawon ug pamanhonon, ingon nga ginsakpan sa Dios ng kaliwat. Pulos tang mga hulog nga naay hilo busa kinahanglan may lalom kita sa Dios ng kinabuhi uban sa pagbuot niini. Kung ilalom ta sa pagbuot niini nga ginsakpan sa Dios ng kinabuhi, mulapad kini umudako na maghatag kini nato og labi nga luna na nakapaambit nato sa labi na gyud sa Dios ng kinabuhi ug sa Dios ng kinaiya, nga magpakunhod sa Satanas nun nga kinaiya nganhi nato angtod mudangat ta sa hugna diin maabot nato ang ginsakpan sa Dios nung kaliwat. Sa ato pa ang pagkanaa sa Dios nung kaliwat, nagpasabot nga mga Dios ta sa kinabuhi og sa kinaiya, apan dili sa ranggo sa pagka-Dios. Busa sa punto 4 ningon kini nga ingon nga mga Dios tao na atay pagkinabuhi sa Dios nung kaliwat uban sa tanang mga gibuhaton niini. Unsa man ni nga mga gibuhaton? Usa ta nga nagdawat sa grasya. 2, nag-inom ta sa tubig sa kinabuhi.
3, nagkaon ta sa buhing tinapay. 4, nagpabilin ta sa gugma sa Dios. Unya 5, naatay kalipay diha niya. Ikaunom, naata sa kamatuoran dili lang sa gugma. 7, nagsimba ta sa espiritu og sa pagkamatunod anon. Og 8, nagpabilin iyang pulo nga ni kanato busa magampo ta. Unya ikasiyam, gipuy-an ta sa tulo sa nga Dios. Unya ikanapulo, mga naghigugma ay ta sa usag-usa busa mga igsuon. Unsaon man nato pagkinabuhi sa ginsakpan sa Dios tong kinabuhi, sa realidad sa Dios tong kinabuhi. Na uno, kinahanglan nga magiyahan gyud ta, makontrolar, maggobernuhan, madirektahan niini nga pagbati sa kinabuhi. Kinahanglan nga mapadayonon gyud ta modawat sa pagpaampit sa Dios tong Trinidad sa ordinaryo, malinawon nga kinabuhi kay kini nga Dios tong kinabuhi nga dunay hait nga pagbati nga mosunod sa pagbati sa kinabuhi. Ug ikaduha, kinahanglan magkinabuhi gyud ta sa pakigimbitay sa lawas nga nag-atiman sa pagbati sa lawas og magkinabuhi sa realidad sa gingharian sa Dios. Karon kung magkinabuhi ta sa realidad sa gingharian sa Dios, pinaagi sa pagtamod nining duha ka punto, busa usa ka adlaw doon niya tay bahin sa ganti sa pagpadayag sa realidad sa gingharian sa Dios nga mao ang malabot nga panahon sa milenyum diin mahimutang mga masig kahari uban sa Dios sa iyang pagbuot ngani paghari ngani sa yuta. Amen.